Bag-o nanganak na palgang patay. Reports Benji Talisik. XFM Police Report. Police Report. Lawag kini usa ka 27 anyos nga babay nga bag-o nga panganak. Nareskubrihan ang iyang patay lawas alas 5:30 takna sa Domingo sa hapon, Agosto 9, 2026 dito sa kining Barangay Alumbihid sa lungsod sa Argao. Ang namatay dahil nga si Lori Jane Cabutsa, 27 anyos. Lumad nga taga Barangay Hipodromo ning siyudad sa Sugbo. Nasiran nga ang Argao Police Station kadawat o gatawag gikan kang Alumbihid Barangay Captain Gary Alburas o gibahibaw kalabutan saba sa nasgutang nga patay lawas nini. Miresponde ang mga pulis sa nasgutang barangay ang biktima. Naabdan sa mga pulis nga nakakulob sa iyang gihidaan nga katre sa gihimong pagpanubay sa Argao Police Station subay sa pamahayag sa ugangan sa biktima nga si Mary Jane Carillo. Nareskubrihan na lang nini. Ngawa na maghinawa ang mga biktima. Naselan nga ang biktima baguhay pa lang nanganak sa kaduhang bata nini niadto gabulan sa Hulyo 26 ning kasabtangan nga tuig. Gigan mga naga ni Pauli ang mga biktima dito sa Barangay Alumbihid. Gigan niadto gingong kini biktima ang nagkatagamtam sa panakit sa iyang tutoy ingon man ang paglisod sa ginawa. Gito na sab nga posibleng nabughat ang biktima nga mahinundan sa iyang kamatayon atol sa pagdiskubre sa pagkamatay sa biktima. Tupad ini sa iyang pagkatulog ang bagong panganak nga masusunga bata o ang pagbangkon sa iyang bana nga 15 anyos nga babae. Ang nagsilbing kabanay sa namatay kung asa kini nagpuyo giabasuhan sa pulis nga mas mayo nga paubos sa autopsiya ang namatay sa posibleng pagsuta sa hinundan sa kamatayon nini. Balitang anhepo sa Argao Police Station, kabag ang Santoner Balwell, alas sa Diyos ang Pilipino para sa Pilipinas si Katropa, Benji Talisik, XFM Report. Laing balita. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.